For today's video guys, natad diri karon sa Mansabay kay ingon manggod nila guys, nga diri kuno daghan kuno kayo og kinasun diri. Susulayan nato diri panginhas. Daghan kay mi diri. Murag 6 bandag way mi kabuok. Sulayan kuno namo diri og panginhas guys kay daghan jud nag-ingon nga daghan jud kuno kinasun diri. Bawkhag unsa ka daghana. Nabi unta mi hunasan dako sa mo guys. Ay, ningabot lang gid mi diri aning kuan, galaglaag lang gid mi diri. Kita na mo? Oy. Kay ko tanggap. Naay dako hunasan sa tuag ngani dagyo pagyud ta. Riley. Dagan kay mig ampun guys. Amo ko. Napot gani balat ko. Kam. Ang mga kauban. Tagap na ida kong hunasan sa. Ida kong hunasan dito sa tuwa. Ngan higi na ning. Mao ni karon. Ingog dagan kuno kuan dire. Sulod. Unsa may hinuon eh? Basing nara dagway atong unahan. No, oh. Rose. Ko nami karon sa Mansabay guys. Daghan ko kay kinasun dire. Oo na, wag gid ka balog asa may paingon ani. Ato kuno ato daghan kuno suwaki. Ngutana ta og natay kuanan. Gi mumungpong may daghan diri no. Ako kay mong basket guys. Wa pay sulod. Duha ka buok. Asa man jud din suwakian ani oy. Bato-bato naman gato. Mao gani basig na lagi dig. Man tumbay nga ngon. Na kuno aning mga naay mga gipangkuan nga. Mga kuan. Asa ba? Sulayan sa nato diadto oh. Una-una mig panglakaw guys kay dugay kayo lang ngayon kay mo mga senior mulakaw adto. Mo mga senior nga kauban. Langayan kayo. Hine kay nilakwan 1 2 3. Adto ko na may adto oh. Sulayan na mo di adto kay basin daig na ay mga saang adturos no. Kaya ni oh di man ta kita asa manapit ani nga. Mulubong pag idatong tiil. Ay lito bros oh. Tanaw mo ha. Tara oh. Ay mo nang ganganga guys. Una lito ko aros. Oo, buta ng basket. Okay. Pero kutsilyo naman na isoda. Nakakita na gyud mi guys, isa ka buok litob. Ano pwede kang litob ani baros nya ra? Nga taglitob. Maning kamot na lang tagpanguan ani guys. Kana bang murag mo? Nya ra ha. Gis lagi. Ara ba mga aninikad oh. Litob to? Dili. Baloro. Anilikad noon. Ginoo. Panultuli taon mi Lord, gasa mong kuan ani. Panultuli in taon ni asa mi makakitag mga kuan ani. Mapas mo jud mong bitokan. Na guys. Ako tagduha. Muha sa mi. Muha guys oh. Gamay raman. Uy, wala ko kasabot. Wala may kasabot ane. Ha? Siwake. Siwake kay kinasun man to tong una imong gi-vlog. Di mayon naman sa ay. Hala, kaning vlogira kay taga kuan gyud ay ni taga dagat. Kay kung dili kinasun suwake.
Uy, kadaghan. Suwakit ay. Daghan ba jud og suwaki? Daghan jud og suwaki. Pero gagmay lang. Asa ka rapit tindag ko ani? Oh. Suwaki. Dala day, suwakit day, daghan day. Oh. Sus kadaghan na sa among kuha. Suwaki. Ay, among kuha guys oh. Kaila mo ani guys? Unsa ni guys? Kaila mo ana? Pagkadaghan sa tuyom oh. Gabanig ilang mga tuyom diri guys oh. Oh.